Oy, sama ngawat na tayong mangga. Huwag ko kabantay na. Yun, mga kawatan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hey! What's up sa inyo mga ka-Oplok? So we're back. Balik na may vlog. Yeah. So Oplok 3D is going to Katunggan. Welcome guys sa Oplok TV. Sa mga bago sa mong channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Okay, sa kadugay sa panahon, no? Karon na sad mi nagbalik na sad mi diri sa Katunggan. Ang amuang na say tawagan ng ari ka nagdako ba? Ari ka nagdako. Ang na-raise ka diri ba? Oo, diri gyud mi nagdako gid sa unang panahon nga wala pa mauso ang cellphone, motor, etc. Asam tagyan ni? Ala. Bigas. Kasi marung turn na. Months, days, weeks, hours, minutes, seconds nga ning agi sa mga panahon nga wala mi naka-vlog. Pasensya kayo mo sa mga subscribers nga padayon gyapon nga nagpaabot sa mga videos nga i-upload. Pasensya kayo kay medyo na busy kay si Jigo giga pa na siya Manila. Sa wakas, graduate na si Jigo! Graduate! Ug naay content material silang kong TV. Kami naasad! Jigo Australia! Pagkakonsihal content material! Mga unatang lapo! Komento na ata Katunggan king natik lapo. Kanang Katunggan? Kalanggaman Island, kanang secret beach ni diri sa Barangay Argawanon, San Remigio, Cebu. Little Palawan. Sa mga wala nakahibaw mo ni ang Little Boracay, Little Palawan. Unsa pa na dia? Di mo pwede mga rin na mag-kuhan, sakyanan, mag-helicopter yun. Oh, dapat gid kanang may helicopter niya mag ug di man da. BMW by means of walking. Yeah. Mga unatang lapo! Vloggers. So guys, itorta mo. Guys, ako dahil ang inyong tourist for today. I am the finest tourist in our country. Yes, sir. Alright. Talukuyan po kaming naglalakad sa mga misteryosong dito po nagtiping si Ed Kaliwag. Di umanoy. May UFO na lumalabas dito araw-araw. Kahit tanghali. Lumalabas ang mga UFO. Lalo ngayon. Ayun, naglalakad yung UFO. Naramay din sa akong ginguno nga secret Palawan, secret Boracay. So, Burak, nindot kayo mong ang lights nindot kayo murag. Hayag-hayag kita gamay, maklaro gamay si George. Alright. Tanawa mga atong mga kauban. Ako ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang view diri akong gingon sa inyo. Ano nindot kayo ang atong mangroves ni tawag no? Mangroves. Ito yung mangroves. Alright. Okay. Lingi dito straight ari. Ari lingi. Pinapogi. Alright. Lingi sa wala. Hangad gamay. Pinanawang ni Kwame kana ni Babalu. Okay, amo ni atong contestant number 1, alright? Wala content material sa Oplok TV. Lights, camera kana pusing ang kanang Mr. Universe ba? Mr. Universe. Alright, lights, camera, contestant coming from the Philippines. Jigo Bustrilio. Philippines! Oh wow, a slow-mo turn.
And then she goes on into giving us that great face, that great attitude. She's killing the game here. Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, mommy shark, baby shark. Alright, wala si Giga Mustilio. Content material ng Bolokbolok TV. So wala rin nakaibaw. Sa katong napami sa mga sa elementary days namo, diri gyud may pero may magtambay sa una, wal kapuyan man may ato sa remiyo, layo man to diri, ara jud mi kani diri dapita, kana diha. Ara jud mi sa una manguot og kanang unsa tawag kana? Dili kanang inana ba kanang mangukay og kanang sisi ba? Diha mi manguha gid dira sa una ya karon kay okay naman. Mo na away no. Pero pabarog ko naman 6 na siya. Barog dobi. Oh. Oh. Ah. Mura na yung trabaho, nagpainit ang mga Amerikano. O sa ato ang birthday boy nga nasa Kuluyo. Happy birthday! Happy birthday! Alright. Lot! Kumusta mga fan run nga Lot? Approve? Ay, grabe! Tagling ko sa taplinan. Sakay lang si ambulansya. Sakay ng ambulansya. Napausay. Kumusta ang fan run ba? Wamrog wa man kapil. Okay ra kay natok pa. Si Say kay habal-habal la. Say naghabal-habal. Mga si Edward inot try. Edward ano? Lakihan ta. Tingog ko Edward. Dah, ko anas Jigo, pinamodel. Tuban ni. So mo na among baon dire sa Katunggan. Kung saan mo pag-abli Jig? Use your bright idea. Common sense ba? Hey, it's very simple. Okay. Kung sa'yo yung mga steps anabos kung saan pag First thing, just like this. Masarap. Ang hirap. Asa mga atong kanon. Tagdado no? Grabe gitakos mo ron tubig. Product na. Muna si Jigo ang pinaka-bright dire sa Barangay Argawan ng sitio tong. So yan po guys, no? Vlog take over po naman ang kanyan. Nano ko i-share gamay no? Iskiil, share ko lang moment. Maunay nang inani ni akong panit. Muna inungdan. Dire mo inungdan. So guys, inani mi sa una. Inani mi sa una kanang mabuhan na pero mang. Inani muot. Magukay lang mi dire sa lalom. Bate kayo kuha. Jigo, ikaw naglapo. So guys, kana. Wow. Ano? Grabe mo kong Amerikano niyo. Wow! Paputi! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan ng mga kabuang na guys. Tanaw mo ra. Kami, kanon. Kanon? Kompleto ni Dre. Gutom ka, mangita ka sudan. Mukha ka diya sa dagat. Jigo, ay kayo tubaw Jigo kay. So kung mapuyo mo diri pata guys, digid mo mamatay. Di mo mamatay basta nala mo kanon. Are you sure, my right? The reason why anong ito mang kuan diri because nakupot sa kuan. Mga ulatan, lapo! Kung kanang adto mo kanang mga lain beach, are diri kay kuan unique ni Dream Beach. Nindot check bus. So guys, kumuha mo guys sa among beach, unique kayo ang kuan diri. Unique kayo ang kanang bus, taraw ang bus. Oh, nindot kay kadiri. Maglubong-lubong, nindot siya maglubong-lubong ka. Iglubong ni Audrey, pwede na kanikwaon. Choy po kayo ang mga cottage dito, tanawa mga cottage. I'm your tour guide for today. My name is Edward Inot from Hukura Company. Yes, I will tour you because I am the finest tourist in our country. So guys, kung mga rin mo, lakaw lang mo mga 3 kilometers per head.
Pakitaan ninyo diri ang pinaka-unique nga bus. Pinaka-unique nga bus sa tibuok kalibutan. Mga 4 kilometers per hour with extra kilometer per seconds. Kay maabot na mo diri sa sura to, mga cottage man to dito. Ana pa dagan mga cottage diri. Uplok gini mo. Uplok gini mo. A few moments later. Back it again. So kanina dire kana makita nyo mapang balik ko na ko. Dira napita. Kana pistola nilro dira sa una. Kita ro kamat. Kana pistola nilro dira sa una, ara siya mamingwit dira sa una. Ya dito ko. Bantay mo na nay kahoy na sumay tunga una sa kilid. Diha mi kana nasa dagat. Kana. Kanang hagdanan, kanang pa-swimming pool ba? Diha mi matambling sa una, tumbling. Maghubo pag gumitanan sa una ko. Dilmar daw, dako kenta maghubo. So kay tara des Dilmar. Hey, dalawa to soy. Ang buto kasi Edward kung nakaabot pa ka na sa diri sa una. Sige Nakapamingwit ka diri sa una. Kaya mo bitaw ng puti kina siya kay pero may nas balay. May bo mga nung itom si George mo na hinungdan na sa diri pero may. Maintenance sa una. Siya may maintenance mo na yung gipuli. Kaya mga Graduate naman. tinudluan no. Akong ipanawag akong lulo nga patay na ug akong papa nga natulog. Pa, bangunan na Miss TV. It's very simple. So amo na i-recommend nga beach no, tindog kini diri kay tagsa ra mga turista. Kani mga lokal camera mga turista diri. Muna yung mga maintenance, nagbantay kung naguhugo pa mi diri. I-greet na tog balik ko ang birthday boy, tara. Katong puti. Oh. Tara. Sige, apil mo. Na happy birthday. Happy birthday. Ayot. Ayot. Kanta tag birthday. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Oh, I'm back. Ang tanga-tanga kasi. Gamay na kay storage akong cellphone guys. So need na ko i-transfer ang mga video sa Pika sa akong iPad. So karon ang ilang gibuhat kay tara. 1, 2, 3, go. Mga unatan, lapo! Look at the beautiful place here in Bolokbolok Beach. Gigo, kamusta ang experience nga nakabalik ka diri sa atuang beach nga dugay na kay natong gitago sa mga tao? It was good. Yeah. Ulul. So, paingon namin dito. Bye. Bye. Ito si Jigo. Jigo Basrillo. Then, Bolokbolok TV. Ano pa yun? So, kaklaro mo kinsa na, kabay ulit. Tara. Kana. George Sal, masamot, wala na maklaro. Di na maklaro, gatong birthday boy, tara. Pakita, malayat. Oh, tara, malayat ka na si George. Tara, malayat ng ukoy. Diri may mamingwit sa unang panahon. Sa katong elementary pa ko. Bata pa kayo, wala pa mauso ang mga gadgets or kuan. Si Brad Delmar diri sa to, maglit-layat diri sa una. Ayos, kumusta ang experience karon? First time, mga second time ako na, pero pag-ulo ko na kabalik. Unsa may kalainan sa una ug ang karon, Brad? Pareha ka pon, dagat. Humot kayo? Oh, kung humot ta kanya pagikan pag-abot ato diri, mas humot pa kita mo lakaw paingon dito ron. Free niya, free perfume. Makita-kita ta ninyo dito sa Argawanon karon. Sa Argawanon Integrated School. Sa ilahang Got Talent, tanaw na to kung sa mga katalented mga estudyante dito sa mga high school. Shout out guys sa mga estudyante nga mo show sa ilang talent unya. Padung nami dito. Bigo lang mi ka dito, mabot nami dito. Alright. Magbabalik kami. Paalam. See you, Argawanon Integrated School.
Pilipinas Got Talent 2019. And congratulations sa mga nakadaog. Shout out sa katong dancer nga nakadaog kaniya. Mga dancers. Ya, pero dili na lang ko ito kamong vlog. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bolokbolok TV. Alright. Woo!